Nana po ko story no be? Nana story? Oh, nana po ko story mo. For this video magyat mag-story na po ming ni Kajin. O kato mga karaan kignaw papareho nimo. Pareho nimo karaan na. Gwapo anak ko! Gwapo ako! Kato mga tao mga karaan sa una, grabe kito exercise lang, binaklaya gikan sa buntag, hangtod hapon, ugma na po baklay na sa. Hala! Si Anad baklay! oh, anad kito sila sa binaklaya kay wala pa man to sakyanan sa una. Oh, wala pa di Mga tuslag, oh, pananglitan, mga tuslag lungsod. Nya mga umpra sila para makaon nila. Oh, Mga tuslag lungsod, baklay ra na. Nikadong dito, baklay, baklay. Pero, baklay ra! oh, pero siksik. Oh, magsulod ng polo. Yung magkasunos. Then ang mga Sapatos babae. pa yun. Ang mga babae, magsayal. Ah, grabe. Sexy haw eh. Hala! Pero mamaklay ra. Ah! Oh, mamaklay ra. Oh, data pero pobre! Oh, napay po pre, napay dato. Ha? Napay gwapa, napay batignaw. Yan mo ito. Mamaklay sila, mga tuslag ka ng kwan. Oh, mga tuslag lungsod, mangumpra sila, mamaklay sila. Hala, Uli, baklay, baklay na sa. baklay. Oh, yan kato mga dato. Si baklay! Oh, kato mga dato, ramay ikaplite. Pwede to sila masakay katong tatanilya, katong Kabayo? oh, may kabayo. Pamalitan, kana maadtog syudad. Ang sakyanan sa una maadtog syudad, wala pa may truck. Kabayo maguyod og tartanilya. Kabaw maguyod og kurmata. O mo na ang mga dato ray makasakay ana kay mahal mahal kay naplite. Oh, Pinapilite! piti mahal la. Mga usa ka milyon siguro. Usa ka milyon kana maportahan mga to mga syudad. Mga to mga syudad mga gat. Wala yung sakyan? Sakay sila tartanilya, groyon og kabayo. Ang mga dato? Oh, kana mga pobre, mamaklay lagi hapon. Ano kaya na syudad? Oh, di pa daw to syudad. Ah, baklay ni uli, baklay na sa. Hala! Na pag at upan kay sudlanan silang kinumpra. Hala! Oh, mag-ana ba. Ito lisod kitong sa mga ton. Lisod kitong sa una kay walay transportasyon ba. Sugaran sakyan kabayo ora kabaw. Wala pa may truck sa una. Wala motor. Karon na lagi. Mao na mo ra gitawag og new generation. Nanay mga motor, nanay mga tarak, nanay mga eroplano, airplane, helicopter, nanay barko. Sa una nanay barko. Pero gagmay pa nga barko. Kung kusog kay ang bawd, matuwa dayon. Dali ang matuwa. Baklay na padong syudad. Hala! Baklay ra. Ano yung ano syudad ko eh? Baklay ra! Ilar kay na. At kay ilar na sudlanan silang kinumpra. Hala! Ang uban ang mga dato magsakay kabayo, magsakay Mga kartanilya. kayay! Oh, mo to sila yung mga yahay kay magsakay sila kartanilya sa Ano na sunod? oh, sakay sila kabayo. Ang katong ilang isda nga kon pagkumpra to syudad. Isda pa to, digabot ilang balay buwan na. Ang liter magbaklay. Hala! Pilit kayo. Buwan na! Ampo, abis isda pagkumpra dito kay kanang kuan pa, labas pa kay istanan pagkumpra sa isda. Pag abot ila wala nahimo ng buwan. Ang uban nahimo ng kinamos. Kinamos kay. Eh man, Hindi kayo! okay. Magbaklay gikan buntag hangtod hapon pa maabot re uli. Abis ang mata gana ba? Gana. Gana. Nahimo ng buwan. Nemo ko ng buwan! Ni anak kalisod ang transportasyon sa una, abi. Ni anak kalisod ang transportasyon sa una mga kiyat. Kinahanglan pa magbaklay, una pa ka makaadtog lungsod, una pa ka makaadtog syudad. Baklayon ra na nimo. Pero karon mo atang ra ka sa kapin sa kalsada, mag-atang ka sa mga esquina mo, para ra ka sa mga sakyan, sakay din ka. Abot na ka sa imong padulungan nasa kadapita. Ito! Sa una, so ita baklay. Hala! Baklay! Nagkot na lang bang taxi baklay. Ano ang kadakang? O di ari dagko kay promoto ang mga tao sa una gahi kay dugay kay masakit kay anad man sa binaklay. Oh, grabe kay sa gahi ba. Isuki Sila. Oh, nya. Grabe kay kubihan be, anad kay sa pananom. Oh, grabe kay na sila mag-uma bisag kanan dakuin kalibutan. Dako kayo! Oh, ilan ang hawanan, ilan ang hinuan, ilan ang umahan, tamnan na mga mais, tamnan na mga saging, mga gabi, mga kamuti, na tanan. Tanan mga pagkaon, kugihan kay sila. Kugihan Pero karon ang mga tao ro magsinlag ana sa cellphone na. Bito! Sige na! Games! Ana, lahi na kay ron siya. Lahi na kay ron panahon na kontra sa una kay mga tao sa una grabe ka kugihan. Kugihan kayo! Tao ron. Kugihan lang gyapon. Pero galabi ang tapulan. Karon mga Dijon kugihan! Ang mga tao sa una grabe ka kugihan. Karon kugihan lang gyapon pero galabi ang tapulan. Iho nimo.